Davao del Norte. Yes, sa probinsya, kusog na programa. Yes, sa probinsya, duyugan ka. Igala, kumusta? Mayang buntag, ganyang tanan. Welcome din sa itong pagpanag-uban sa Tulumanong. Yes, sa probinsya. Sa galan garon sa tuang gobernador ang Kuya Gov ng Masa, Kuya Gov Edwin Hubahib. Okay, sa galan usab sa tuang mga department heads din sa provincial capital nga gipangunahan sa tuang provincial administrator nga si Engineer Juicy Jen Rabanos. Kininyo ubos nga igalas kanginan Nestor Mata Jr. Mudapit kaninyo sa pagpakiguban kanamo sulod sa usa ka oras nga tulumanon dinhi lamang sa tulumanong yes sa probinsya. Kauban gyapon nato karon atong partner Lorna Tripoli po at your service. Atong mga friends karon na mati, good morning Nest, good morning. Hello Nesty, good morning partner. Adlaw kita karon nga hoy best pizza 11 sa bulan sa Agosto 2022. Kumusta man atong mga suking tigpaminaw karon din ha sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay, no? Sa atong mga listener din sa lungsod sa Asunsyon, particularmente din sa Maydunya, Andrea Asunsyon, kumusta? Good morning. Din hapon sa lungsod sa New Corellia, sa Wata o sa Kapalong. Kalagi po sab sa lungsod sa Talaingod, kumusta? Good morning kaninyong tanan. O sa distrikto partner. Sa mga distrikto dos, no, sa atong mga friends niya, good morning sa tanan. Ibay-ibay man ako bang Nest. Sa lungsod sa Duhali, Carmen, Panabo. Duhali. Oo, oh. Panabo. O Island Garden City, Umsamal. O Santo Tomas. Santo Tomas. O good morning po sa ito ang halang ng governor, si Kuya Gov Edwin Hubahib. O sa mga nagsaulog ka bang Nest, sinakadlaw na tauhan, karong adlawan. No? Mm-hmm. O belated sa itong kinag-usagang director. Good morning po. Good morning po sa ito ang congressman, kang Congressman Pantaleon Bibot Alvarez. Sa tanang kinatibukang puwersa diri sa itong lalawigan sa Davao del Norte. O live kita sa PTV Davnor Channel 48 o sa DXNR Radio FM 91.1, LoveNet Pagyod Channel 26 sa inyong mga cable. O sa ato ang Facebook page, One Davnor Network. O sa PTV Davnor 48. Kumusta dai no? Kumusta itong mga suking tigpaminaw din ha garon sa may lungsod sa Duhali, particularmente din ha sa may New Kasay. Barangay New Kasay, Braulio E. Duhali partner. Shout out to kong friend din ha, si Girly Facula, ang secretary to di Sanggunian. Kay kagahapon partner, may kuanda no, ipahigayon kagahapon ang launching sa Kaagapay Agri Fishery. Dito sa lungsod sa Duhali, particular sa Barangay New Kasay. Kundiin, ubay-ubay gito partner, 5 ka LGU ang nitambong ni Anto. Mm-hmm. Onya adunay 78,000 ka mga fingerlings. Para tilapia og hito partner, mm-hmm, ipanghatag ngadto sa mga beneficiaryo sa Kaagapay. Sa Duhali gyud nga area kay namay daghang mga fish pond pud nga kaubang. Ang kanang Duhali partner mao nay gitawag og kanang tilapia capital, mm-hmm, dinhi sa Davao del Norte. Tinuod. So mao na nga dito gyud gi-launch kining maong programa. Taud na gyud na. Oo, dugay na sila diha nga mao'y nabuhi nila. Mm-hmm. So isgutan nato ning Kaagapay mga kaigsuonan sa mga sunod nga mga kung abatay oras unya no ato aning isgutan, pero sa pagkakaron sanglit huybis man ta, aduna kitay bisita din hikaron nga gikan sa Social Security System. So ato ang patimbayaon karon atong i-welcome ang ato ang bisita gikan sa Social Security System nga mao si Sir Art Bastida Jr. Good morning sir. Good morning sa ato ang partner karon ng adlawa, si Sir Nestor og si Ma'am Lawrence, no? Yes, sir. Og sa atong halang doon nga gobernador, si Kuya Edwin Hubahib, og sa members of the Sanggunian Panglungsod. Good morning sa tanan. Panalawigan. Sorry. Og sa ato ang mga listeners, no? Sa diha sa kinatibuk ang area coverage sa ato ang Davao del Norte nga probinsya, ilabi na sa ato mga miyembro sa Social Security System. Anian usab kami karon aron maghatag og dugang impormasyon pahimalo sa mga updates sa ato ang mga benepisyo sa SSS. Mm-hmm. Okay, kay Sir Art, kumusta Sir Art atong kabuntagon? Long time na si Ma'am Lawrence, no? Mga taw-taw na po ko kabalik din, medyo na busy since murag last year pa mo siguro, ay murag April ko last nakaanhidari after sa
Karon aduna na pod kita dugang nga mga inputs no regarding sa mga bag-ong programa nga gihatag kanato sa atoang Social Security System. Okay, dita maglangan. Dita maglangan partner. Sure, oo. Ato ang isgutan nato karon makaigsunan may kabahin ining sa kining pension loan no, pension loan program sa Social Security System. So kamo din ha mo ang mga listener, mo ang mga viewers din ha sa television o particularmente dere sa PTV Dabnor 48, giawhag mo na mo mga kaigsunan nga kung aduna mo yung mga pangutana, pwede mo mo chat din he sa tuang PTV Dabnor 48 Facebook page no. Kay para matubag po ni sir ang atong topic karon, may kabahin sa ISIS Pension Loan Program. So sir, unsa man ang pension loan program sa ISIS, sir? Okay, daghang salamat Sir Nestor no. Ang Social Security System an adunay gilunsad nga bag-ong programa no. Dili lamang para sa mga katong regular members kundi usab para sa mga miyembro nato nga nag-receive na no og mga pension ilabi na sa mga retiree pensioners. So bisan pa og nagadawat na sila og binulan nga pension kanang financial assistance no, lifetime nga regular pension, pwede usab sila na maka-avail kanang ginatawag nato og pension loan program no. Sanglit daghan at sa atong mga miyembro ang kanang nag-request no mag-avail gihapon og loan anaaga ni uban nga mo dito sa ubang lending institution mag-avail og loan nga medyo dako og interest. So nadungog po na sa ato ang management ang ilang mga concerns og gani gisugdan kani nga programa sugod pa atong 2017 no, gioperan ang ato ang mga retiree pensioners katong mga nagdawat og pension sa ilang pagretiro. No, nagdawat sila og pension sa ilang pagretiro, mamahimo sila maka-avail aning atong ginatawag nga pension loan program. So nindot ni siya nga programa sir kay balo baya ta nga kanang mga pipila ka mga lending institution mudawat na sa katong mga ATM card no. ATM sa mga pensioner. Unya, mo lagi na dagko kayo og interest. Collateral ang ATM. Collateral ang ATM tuwa dito. Samantala kung si is mo ay magpalon, dili pa kuhaon ang ATM. Dili wala yung collateral. Dili i collateral. Wala. No, wala yung collateral. Unya, gamay pa gyud ang interest. Baba lang interest ani sir. Regard sa interest rate nato, Ma'am Lawrence no. Kita ang SSS ang nag-offer og pinakagamay nga interest no sa pinakababa nga 10% per annum. O sa isa ka tuig 10% lang ang interest. So unlike nato sa tong mga ubang lending institution nag-offer og mga siguro mga 3% pinakagamay, 3 to 5% monthly na siya. Monthly na siya monthly sir Nestor. So, no? So pwedeng dakuha i-compute nimo isa ka tuig. So 36% isa ka tuig. O ikumpara nato sa atong programa diri sa SSS 10% lang. Sana na sa mga 0.90% per month. 0.8% na lang. Per month ba na sir interest? Ang interest, Ma'am Lawrence, 0.8 lang no kung atong computer 0.8% per month. Ang monthly. Oo. Mauna siya kay so, 10% per annum raman. Kinsang pwedeng mag-apply ani sir sa SSS Pension Loan Program? Okay. Ang ato sang i-designate no ang kalahian sa kaning naamanggod tay daan nga programa kaning salary loan program. So basic matingala ang mga miyembro unsa maning loan, unsa na puni nga klase nga loan no. Kaning salary loan program para ni sa katong mga wala pa nag-retire no, kanang mga trabahante, self-employed, dere sila mag-avail sa salary loan program. Apan kung ikaw retirado nga pensioner, dili naman ka maka-avail sa salary loan program. Dere naka sa ato ang pension loan program. So pasabot kanang tanan nga mga retiree pensioners. Retiree. So ako lang i-emphasize na to, no, Sir Nestor and Ma'am Lawrence, mga retiree pensioners. Daghan man tag klase sa pensioner, aduna kita yung mga disability pensioner, mga survivor pensioner, katong mga nabiyuda. Mga surviving spouse. Ikatulo ang kaning ginatawag na to og retirement pensioner, no. Kani ang mga pensionado sa ilang pagka-retiro mo ay maka-avail aning atong programa. Okay. So ang maka-avail ani kato lang retiree pensioner. Yes, Sir Nestor.
So unsa sir ang mga pamaagi nato sa pag-apply? Doon na kitay duha ka pamaagi sa pag-apply, no? Kaning naatay over the counter nga application. So pwede sila mo bisita sa atong opisina sa Grand Mall, bisag unsang adlaw sa ilahang bakante nga oras, magdala lamang og duha ka valid ID, no? O kanang over the counter pwede sila mo duol sa ato ang natay special lane nga gitagana alang sa mga retiree pensioners para dira lang sila mulinya. So kung dili po isab sila mamahimo ang makaadto sa atong opisina, aduna usab kitay online application, no? Kanang mga miyembro nato nga naanay account online sa SSS, mamahimo sila usab sila nga maka file og pension loan program dito sa ilahang online account. So mas dali kung aduna gyoy online account, sir, ano? Mas dali hinuon kung online, di na sila mamahimo nga di na kinahanglan nga moadto sa atong opisina og mulinya. Oo. Pero katong sa online account, kinahanglan gyud to nga aduna na silay mga bank account dito or nakarehistro na tong sa disbursement, sir? Yes, sir. Oh. Katong mga mag-file sa ato ang online, automatic na siya dito sa ilahang account katong ginadawat nila ang ilahang pension kada bulan, dito gihapon nga account na siya nato ma-disburse. Tama. Kay pensioner naman dahil ni sila, so naanag ni sila yung mga ATM, no? Yes, yes, sir, Nestor. Okay, partner. Okay, kining may kalabutan sa online, sir, asa ta mo click ani sa online sa SSS? Particular. Aduna tay ka ng official nga website, no? Kaning www.sss.gov.ph. So katong atong mga miyembro nga adunay na yung mga account, mag-login sila gamit ilang username o password. So tanan mga miyembro nga nakahimo na og online account, mamahimo sila maka ma-verify ilang mga records. So tanan nilang mga impormasyon makita na dito sa ato ang online. Ilabi na ang mag-file og mga benepisyo, sickness, maternity, ilabi na pod kaning mga privileges nato na kaning salary loan og pension loan. Okay. Nya karon diri na ta sa pinakahat nga topic nato. Sir, pila pwede utangon? Okay, kaning ato ang kung sa pod ang termino sa pagbayad, sir. Okay. Daghang salamat sa imong question, Ma'am Lawrence, no? Kaning ang ato ang loanable amount, no, magbasi na siya sa kung pila pod ang ginadawat nga pension sa miyembro, no? So aduna lamang kitay tulo ka option, no? Pwede ra nimo na siya sa 6 months nga term. Ang imong maloan ana it times 3 lang ang imuhang monthly pension. Okay. So 6 months nga term, naapod tay 1 year nga term, naapod tay 2 years nga term, no? So sa 6 months nga term, it times 3 lang nimo imuhang monthly pension. Mo na imuhang pwede nga maloan. Sa 1 year nga term, it times 6 ang imuhang monthly pension o mauka na imong pwede maloan. Kaning sa 2 years nga term, no, or 24 months nga term, it times 9 ang imuhang monthly pension, mauka na ang imong pwede maloan. Okay. So, depende sa imong contribution paghihapon. Yes, Ma'am Lorne. So, magdepende ta. So, naman sila, kabalo man sila sa ilang monthly pension, pwede nila mag-compute, no, gamit mga papel or calculator, it times 3, times 6, or times 9. Sa pagkakaroon, sir, pila gani ang pinaka-minimum sa pension na to nga madawat sa itong mga pensioner? Ang pinaka-gamay na to nga madawat, katong minimum, na atay 2,000. Ah, 2,200. 2,200. Katotong mga niaging sa unang panahon, katugong mga 1970s nga diin ilang mga contribution na apa sa mga 24 pesos, 35. Oh. So imagine nimo, sir, katong ilang 24 na himuon ng 2,200 karon. No, lifetime na nilang ginadawat. So medyo dako-dako ng gid pod ilang. So mao ret pinagagamay. Pero kanang mga bag-o nga mga nang retire karon, sir. Minimum anak nila kay dagko-dagko naman og ani ini mga tuiga. Karong mga tuiga, karon nga mga generation na to nga dagko contribution sa sunod-sunod pa man ang mag-retire, no, pero kasagaran karon kay na-inform na pod atong mga member, no, nga ang ato ang benepisyo magbase pod sa ato ang ginahulog nga contribution. So adunay mga miyembro nga mo-retire na puhon, nakabalo na sila sa ingon anang pamaagi, so pataasan po nila ilang contribution para pag-abot sa panahon, mataas-taas po ang ilang makuha nga benepisyo sa
ilahang retirement pension. Magbase gyud na siya, Sir Nestor, no, gikan sa pinakauna nilang contribution hangtod sa pinaka last before mag 8 mag edad og 60. Dili din na magbase sa gatong last 5 years, sir. Aduna kitay ginabasihan nga formula ana, Sir Nestor, no, base sa ato ang Republic Act 111999 or katong bag-ong Social Security Law, no, gi-ratify atong 2018, no. Naa dito nakabutang ang upat ka formula. Upat na siya ka formula nga tagsa-tagsaon na siya og compute, Sir Nestor. Nya basihan ang upat, whichever is higher, kung asa sa upat ang dagko ang value, moto ang moto madawat yahang pension. So dili wala gyud tay kanang fix nga kay magbase ta kung anong to tanan, no, base sa iyang record, tanan nga mga contribution gikan sa 1970s pa hangtod karon, nya napon ni mga number of years. So kung mabasa ninyo ang nasa ato ang Republic Act, pwede ninyo ma-access na noon, apo na sa internet, sa Google, ma-view na to ang kanang ato ang Republic Act. Na dito nakabutang ang unsa ang mga formula nga gibasihan sa pag-compute sa ato ang monthly pension. Ay, nangutaan na diri, sir, figure man ni siya, basig mahinenay compute nila, may kinakusgan haod kayo mo-compute, no? Sa ato ang kaubang sinias, no? Kung 390 daw imong remittance, pila po daw ang pension, ana? Okay. 390. Pila okay. I-times, ani, sir? Dagang salamat sa imong question, Sir Edwin, no? Baruiz? O, na, nakita na ko. So, kaning ato ang 390, mo man ni ato ang minimum nga contribution sa base sa karong current rate, no? O, ang bracket, ani niya, naa sa 3,000, katong minimum nga bracket. Kung istriton lang po niya ning iyahang contribution nga 390 o ganang sa mata-mata lang nga competition base sa upat ka formula dito ta sa minimum ani, sir, katong 2,200. Sa minimum basic pension niya kay 1,200, no, 1,200 o dungag tong 1,000 nga additional benefits sa tanan nga mga pensioner. So ang total niya nga madawat nga monthly pension posible naa sa 2,200. Minimum lang kana siya. So okay, depende pa na, og halimbawa po, maabot siya 30 years. So 30 years siyang nahulog. Yes, Sir Nestor. So mas muda ko pa to, sir, di ba? Tama po ka, sir. May gani kay imong na-mention, no, kanang 2002, narapon sa katong minimum na to nga 10 years. So kung nagpadayon pa siya og contribute nag 20 years, lahi pod ang computation ato. Mas muda, so, ko na to siya. Mas dako. Labaw na kung nag 30 years po siya nag-contribute. Sa labaw na, mas dako po diyang makuha. Okay, sir. Napay pangutana diri, sir. Utana lang ko, 2 years na lang ang contribution sa akong mama, pero nausap iyang plano, gusto niya ilam sum na lang daw, kay tiguang na siya. Pwede ba na, sir? Salamat sa pagtubag. Iyang edad karon 72 years old na. 72. Oo. Na, kita naman, sir, ang comment. Yes. Okay, adagang salamat sa to ang question, Sir Ruel Menil. Ang question ni sir, para sa mga ato ang mga listeners, ang iyahang mama 72 years old na, no, 72, unya kulang pa og 2 years ang contribution. So, ang isa ka miyembro adunay duha ka option, no, kung maabot na taog ka ng retirable age, pwede niyang ilamsam kung ugaling wala pa kaabot og 10 years yung contribution, no. Pero sayang man, duha na lang katuig para unta makaabil siya sa monthly pension. So yang option, pwede siya mo-file og katong ginatawag na to og retirement lump sum. Lump sum, so og bisayaon pa nato na lump tingub. O kung pila to iyang nahulog na contribution, pwede to niya nga murag mahulog na withdraw. O nga dungaga na to gamayng interest. Uh-huh. Apan kung i-mo-file siya anang retirement nga lump sum, wala na siya madawat nga pension. Oo, so mo na ang kalahian. Kung ugaling ang miyembro wala pa kaabot sa required nga number of contribution alang makaabil sa pension, less than 10 years o kanang 10 years 120 months man na siya, no. So kung wala kaabot og 120 months, pwede siya nga makaabil sa atong ginatawag nga retirement lump sum. Apan kung more than 120 months or 10 years, makaabil siya sa atong retirement pension. So kung nagpension na siya, diha na siya pwede makaabil ani atong bagong programa
nga pension loan. So ang ato ang ganang sa pension bitaw mga pensioner na to sir, di ba? Pag-abot og 60, mo retire naman na. So diha na sila, pwede na sila magpension. So kung halimbawa pag-abot og 60 wala pa kaabot og butang na to 8 years lang iyang nahulog niya, retirable na siya. So pwede ba na, pwede da niya nga iyang bayaran tong nabilin nga 2 years? Pwede kayo Sir Nestor. Ah, pwede din na siya. Pwede kayo. Ang ato ang kaning 60 kuan pa ni siya no, optional pa lang ni siya nga retirement. Ah, optional pa lang. Pwede pa man imo ipadayon gihapon imong contribution. Hangtod kanus ang edad ana Sir. Ang ato ang compulsory nga retirement kung ugaling naka 120 na ka no 10 years and then gusto pa ka mo padayon. Cut-off na taan ng 65 mo na to 65. Ang compulsory nga retirement. Mm-hmm. Apan, kung ikaw 65, labi na aning kay sa mama ni Sir Ruel, no, nga 72. Oo, 72. Napagay kulang nga 2 katuig. Mamahimo, gihapon niyang ipadayon. Pwede gihapon, ipadayon niya nga ang 2 katuig aron pag-abot sa ma-reach na niya yung minimum nga 120 months, mm-hmm. pwede na siya makapile og so good na siya, pension. Wow, pwede rin ay, no? Kaya kaingon dyan ko nga, o panahon nga ka nang maabot na ka sa retirable age ni mo, wala na. Stop na itong kuan sa isis. Tagaan, gapon siya na ito o higayon para ma-enjoy po niya, makatagamtam siya sa iyang pension. O, naging practice sa una pa na siya nga practicer? Kasagaran, minimal ramagun ang aking sir noon, mga out of 100, isa or dua katao lang ka nang maragwala, gig kaabot ka niya. Mm-hmm. So, wala man, sigon sa ato ang katong republika, wala man siya didan nga dili niya ipadayon. So, dagaan gyapon siya gigayon nga mapadayon ihang contribution, hangtod nga maabot niya itong 10 years, makakwalify mm-hmm. siya sa pension. Pero kung halimbawa, sa isinta na siya, niya, diha pa siya magsugod o apply, ibang usapan na po na. Lahit na po na sir. Kay dili naman pwede maka-apply o dili naman mahimong membro ang 60 na. 59 hinoon. Ah, pwede na 59. 59, pwede pa. Ah, so kung 59 siya mag-apply niya 10 years, so 69, okay ra kayo. 69, okay ra kayo. Pwede pa. Pwede pa sir. Nag-hajitag okay, nakatunan na ni partner. Oo, tinuod na. Mga tanong to, no? Pila ka adlaw usa madawat ang pension loan? Kasi sa proseso na ni sir. Okay, sa proseso man ni siya, Ma'am Lawrence, mm-hmm. no? Katong nag-over the counter nga mag-apply sa atong pension loan, releasean man namo ni siya. Adun na kami ihatag sa ilaha nga mga cash cards, no? Sulod sa 5 to 10 working days. Working days sa Ma'am Lawrence, no? Dila na ito apilod ang mga holidays kay medyo wala man gito yung mga trabaho ano, o mga weekend. So, 5 to 10 working days, makredit na dito sa ilang tagsa-tagsa ka mga cash card. So, kada pensioner nga mag-apply, aduna sila individual nga cash card nga atong ihatag sa ilaha diin. Dito nila pwede i-withdraw bisan asa nga ATM machine diri sa ito ang, dapit. Okay. Ato pang tiwason sir, no? Kaya na pa ipila kami noto po. Aduna ba'y bayad ang pagkuha sa quick card? O nabay service fee ang pension loan program? Okay. Thank you, Ma'am Lawrence. No? Kani ato ang quick card, no? In partnership sa kaning Union Bank. Wala kini siya ibayad, Ma'am Lawrence. Mm-hmm. Oo. So, natay memorandum agreement sa kaninga bangko. Nga, dati, Ma'am Good, check-in yung ginapagawas na to nga paagi sa pag-disburse sa loan, no? So, sugod atong pandemic, nga medyo hassle na and napo yung mga contacts kung magpasapasa patag mga papel. So, ang gihimo na to, atong gi-upgrade itong system, gihimo na to na siya nga paperless, no? Muunang through cash card na lang atong ihatag sa ilaha, dito na lang nila i-withdraw sa ilahang sabisag-asa ng ATM machine. So, wala ni siya yung service fee, wala po ibayad ang magkuhaan ng quick card. Mm-mm. So, pero katong kuan ni ini sir, katong bitong naka-apply na sa katong sa disbursement niya, wala pa sila nag-retire, continue lang gihapon to. Continue gihapon. Dili not necessary na nga mukuha pa sila og quick card. Dili na kinahanglan. Dili na kinahanglan. Okay. Ato ning ipadayon unya atong paghisgot sir, may kabahin ni ining pension loan program no, napdaghan patag mga pangutana din he. Pero ato asang sanglit ang atong oras sir, 29 minutos na or 30 minutos ang nakalabay sa oras alas 11 sa buntag. Ato aunang ipalusot karon ang pipila ka mga balita din sa tuang Yes sa Provincia News Break. Sa Provincia, yes sa Provincia, yes sa Provincia, yes sa
probinsya, Davao del Norte. Opinyon, ugsuesyon, ugsa, komentaryo, sila magahatag ka na tugkata. Yes sa probinsya! Higala, kumusta mayong buntag kaninyong tanan? Ani karon ang pinakaulahing balita ning orasa kaninyong mga tigbalita ni Nestor Mata Jr. Kinusab si Lorna Tripoli. Yes sa probinsya! Detalye sa ato ang balitang lokal. Nitala og unsay ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 dinhi sa probinsya sa Davao del Norte. Kinibase sa gipagulang impormasyon gikan sa Provincial Health Office kagapong adlawa. Sa mga kumpirmadong kaso, unom niini nagagikan sa siyudad sa Tagum, duha gikan sa siyudad sa Panabo, duha sa lungsod sa Santo Tomas ug usa sa Kapalong. Nitala sab og upat ka mga bag-ong recoveries, tulo gikan sa siyudad sa Tagum ug usa sa siyudad sa Panabo. Sa pagkakaron, mukabat sa 68 ang aktibong kaso sa COVID-19 dinhi sa probinsya. Sa kinatibuk-an, 24,899 ang kumpirmadong kaso, 23,883 ang nakarecover, og 1,449 ang namatay gikan sa pagsugod sa pandemyang COVID-19. Yes sa probinsya. Sa pikas bahin usab sa tumbalitang lokal, ang lokal nga panggamhanan sa dakbayan sa Padabo pinagi sa City Agriculture Office nagadistributar og napulo ka mga baktin ngadto sa napulo usab ka mga miyembro nga mga benepisyaryo sa United Women Association Incorporated sa Purok Mandarin, siyudad sa Panabo. Gawas nini ni apod-apod usab si Mayor Jose Relampagos og mga pagkaon og feeds alang sa mga baktin kini agig suporta sa local executive sa maong programa. Yes sa probinsya. Dugang detalye sa duang balitang lokal. 78,000 ka mga fingerlings ang ipangapod-apod sa 98 ka mga benepisyaryo sa kausa sa agrikultura o panginabuhian sa barangay kung kaagapay atol sa gipahigayong launching of Kaagapay Agri-Fishery and Turnover Ceremony of Hito and Tilapia Fingerlings nga gipangunahan sa Provincial Agriculturist Office sa New Kasay Gym, Braulio E. Duhali, Davao del Norte kaghapong adlawa. Gitambungan kini sa mga benepisyaryo nga nagagikan sa 5 ka mga local government unit, 40 gikan sa BE Duhali, 20 sa Santo Tomas, 16 sa siyudad sa Tagum, 13 sa Asunsyon ug siyam sa lungsod sa Carmen. Kasagaran kanila nagadawat og tag 1,000 fingerlings sa tilapia o dibakaha sa hito, samtang ang pipila mas ubos ang nadawat gumikan sa ilang area og availability sa Sevilla. Apil usab sa ilang nadala ang tag 5 kilos nga fry mask isip pasiunang pakaon sa mga isda. Sumala ni Assistant Provincial Agriculturist Engineer Leonilo Patayon nga gipatigayon ang launching sa lungsod sa BE Duhali gumikan kay gikonsidera kini isip tilapia capital dinhi sa probinsya, samtang aduna sab kini lapad nga mga bigang luna. Nagpadangat si Gobernador Edwin Kuya Gov Hubahib sa iyang mensahe pinaagi sa iyang Executive Assistant Wawi De Ramos. Nagkanayon nga ang paglusad sa agri-fishery maghatag kabaskog sa Kaagapay program nga mamahimong all-in-one, all-inclusive program tungod sa nagkadayang proyekto nga sakop nini. Naghatab sab kinig katumanan sa iyang strategic direction sa umaabot nga tulo ka tuig. Nang hinaot ang gobernador nga magmalipayon ang mga benepisyaryo sa maong programa. Nagpaabot sab kini sa iyang kanunayng suporta nga mapalambo pa ang maong proyekto aron mas daghan pa ang matabangan ug makabenepisyo. Yes sa probinsya. Sa katapusang bahin usab sa tumbalitang lokal ni Hural kagahapong adlawa at tagatubangan kang Tagum City Mayor Ritty Oy ang Iski Chairman sa Barangay Magugpo East nga si Chairman Iski Chairman Honorable Judy Vinlor. Si Judy Vinlor mao'y gihulib sa katungdanan isip Iski Federation President sa Tagum City sa nikanaog sa pwesto nga kani Iski Federation President nga nahimong positibo sa drug test. Milingkod kun mulingkod sa sangguniang panglungsod ang bagong Iski Federation President nga si Lor isip representante sa mga kabataan diha sa konseho. Yes sa probinsya. O karon sa detalye sa tuang balitang nasyonal. Magpahigayon ang Department of Education og usa ka makuting review may kabahin sa pagpalit sa ahensya og mga laptop gamit ang bayanihan to funds diin nakita nga questionable sa Commission on Audit.
ang tigpamaba sa DepEd nga si Michael Pua. Niingon nga tubagon sa ahensya ang Audit Observation Memorandum sa Kuwa. Human masusi ang mga dokumento sa transaksyon nga ilang gipangayo gikan sa Department of Budget and Management Procurement Services. Sumala sa findings sa AOM kon Audit Observation Memorandum, ang mga laptop karaan na og sobra ang presyo. Si Pua niingon kung mapamatud-an nga ang mga laptop nga gideliver wala nagperform sama sa kinahanglan nga paliton, ilang ikonsiderar ang paggamit sa legal nga mga remedyo o ang paggamit sa nagatakdang warranty sa mga unit. Matud ni Pua nga ang miaging administrasyon sa DepEd nakadawat sa AOM ni atong Marso 2022 o nag-issue og preliminary documentation sa pagpalit ni atong Mayo 2022. Dugang pa niya nga susihon sa DepEd ang performance sa mga laptop nga gipang-apod-apod sa mga magtutudlo sa mga pampublikong eskwelahan. Yes, sa probinsya! Sa pikasbahin usab sa atong balitang nasyonal, gimando matud pa sa bagong giyabutang nga Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro ang tanang mga military commander nga pakusgan pa ang operational tempo aron napuhoon ang nabiling armadong komunista sa nasud. Gimo ni Bacaro ang direktiba sa iyang unang command conference isip military chief nga gihimo sa AFP headquarters sa Camp Aguinaldo sa Quezon City. Nilaom ang AFP spokesperson nga mapuuna ang mga NPA sa 3-term ni Bacaro basta magpabilin lamang daw ang sistema sa operasyon. Ikabutya nga doon na lamay 2,000 matud pa nga maaktibong membro sa NPA. Yes, dugang detalye sa ito ang balitang nasyonal. Gibalibaran ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang sugyot sa pag-import og 350,000 metriko tonelada nga asukar. Taliwala sa mga taho sa nag-ungong nga kakulang sa supply, gipahibalo kini sa Malacañang kaghapong adlaw. Sumala pa sa tigpamaba sa presidente nga si Secretary Trixie Cruz Angeles nga gisalikway sa presidente ang sugyot nga mag-import og dugang 350,000 metriko tonelada nga asukar. Gihimo niya gini isip siya ang secretary sa Department of Agriculture ug siya sab ang chairman sa Sugar Regulatory Board. Niatong bulan sa Hunyo, ang SRA ni pasidaan sa kakuwang sa supply sa sukar hinungdan sa pagsaka sa presyo. Niatong miaging simana, si SRA Administrator Hermihildo Serapica nagkanayon nga giaprobahan ni Marcos ang sugyot sa pag-import og asukar aron malikayan ang kakuwang sa supply ni ini. Yes, sa probinsya. Sa katapusang bahin sa tumbalitang nasyonal, adunay kapin 1.2 milyones reserve force sa nasud nga malauman sa panahon nga adunay grabing kalamidad o gera. Gikanayon ni Vice Admiral Romel Reyes, ang Deputy Chief of Staff sa Armed Forces of the Philippines, ngang naasong ihap mamahimong immobilize. Mitambong si Reyes sa pagadungog sa Senate Committee on Natural Defense. Gitanaw nini nga ang naasong mga reserve forces dili lamang pakigbatok sa seguridad sa nasud, kundili pagtabang na usab sa pagpag-uswag sa kalambuan sa nasud Pilipinas. Yes, sa probinsya! Mga kinagahimpitan sa itong mga balita ning orasa, kaninyo mga tigbalita ni Store Mata Jr. Kinasab si Lorna Tripoli. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw. May buntag. Yes, sa probinsya! Bueno mga kaigsunan, balik pa dahin kita din sa itong pagpanag-uban sa tulong manog yes sa probinsya. Number 8. Niining adlaw nga Huwebes, pizza 11 sa bulan sa Agosto 2022. Kinila maghihapon yung busing galas kang ina ni Stormata. Kauban gihapon na itong partner. Lorna Tripoli, paghihapon sa itong mga friends karon na mati. Good morning, happy listening, happy na tamo sa angko sa paniudto, kaubang nest. Yes, partner. Kamusta itong mga manok niya? 21 minutos na lang ang nagpabilin. Parang sa'yo mga tilapia na iuso karon. Mm-hmm. Tilapia hito, guban pa. Padayon ta sa isgutanan sa taga SSS. Mm-hmm. Sige, tanhuman na ito gaganihan. Number 8 na ta, no? Sa'yo mga pamaagi, ani, sir, sir Bastida. Yes, ma'am. Sir Art. Sir Art. Yes, sir. Sir Art.
Pamaagi sa pagbayad, no? Sir. Balik ta sa ato ang topic, no? Unsa may pamaagi sa pagbayad aning kaning pension loan, no? Mm-hmm. So ato ang mga pensioner nga nag-avail aning pension loan, dili na ma-hassle, no, mag kaning sa pagbayad, kay automatic kini nga ma-deduct sa ilahang binulan nga pension, no. So ang dito sa ato ang system, automatic na siya mo-deduct. Adun na pod kitay computation nga gihatag, no, kanang disclosure statement na atong ihatag sa ato mga miyembro na nag-avail og pension loan, diin dito nila makita kung pila ang amortization nga i-deduct dito sa ilahang binulan nga pension. Okay. Mm-hmm. So kung ang pensioner nga nag-loan mamatay, ikaltas ba sa iyang funeral o death benefits ang remaining bayad sa iyang loan, sir? Okay, Sir Nestor, no, kaning mga pensioner na to, no, naamang gitay ma-avail nga bisan pa og nagadawat na sila og monthly pension. Mm-hmm. Apan kung abot na ato ang kanang ilahang gitakda nga panahon, no, maka-avail ni sila og funeral benefit o kanang ginatawag nilang burial, adun na usab kani death benefit, no. Ang pangutana karon, kung nag-avail og pension loan ang miyembro, maka-avail ba, makaltas ba, no? So sa ato ang pag-file pa lang sa pensioner, naatay gamay nga insurance na kanang ginatawag na to credit life insurance, no. So kuhaon na to na sa proceeds sa iyang ma-avail nga loan, aduna na siya certain nga percentage base sa iyang edad o sa loanable amount para to siya sa CLI or credit life insurance. So unsa man kaning CLI, no, para ni siya kung ugaling mamatay ang miyembro, kaning insurance mo ay automatic nga mo fully paid, no, mo bayad. Mm-hmm. Sa giloan sa miyembro. So ang mga beneficiary sa miyembro, dili na kinahanglan nga mo bayad pa sa loan kay namantay insurance. Mm-hmm. So kini nga loan, sir, pwede ba ni siya ma-inherit aw kini nga pension? Halimbawa mamatay tong pensioner, sir, ba? Yes, sir. Kung ang miyembro nagdawat og pension, no, namatay and then naa pa siya kanang ginatawag na to og primary beneficiary, no. Mm-hmm. Primary beneficiary kaning iyang legally married spouse, siya ang makapadayon sa pension. Mm, so mapadayon to niya. Yes, sir. Kung naa siya asawa, ano. Mm-hmm. So halimbawa, sir, ug katong asawa na ku ano pod, niya na siya beneficiary po niya, iyang beneficiary, iyang anak. Mm-hmm. Dili na na mapadayon gihapon na. Dili na. Dili na. Dili na. Subot pa sabot, kausara pwede mapadayon ang kanang pensyon. Oh, kausara. Apan kung ang katong asawa, no, miyembro pod og SSS, namatay pod siya, unya beneficiary pod yung anak labi nag minor, katupod ang anak nga minor ang makapadayon sa pensyon. Mm, pero nice certain kuan po na siya limit sa edad. Kanang sa edad. Oh, sa ato ang limit sa atong edad kaning minor, kan wala pa nag-edad og 21. Mm. So kung mo lapas na sa 21 or 21 na, tanggal na po. Tanggal na siya. Mm, ana day. Pero ang madawat, ana, sir, katulang sa babae na lang. Kung or katong pensyon gihapon nga katong sa lalaki, sa inaha, sa halimbawa sa amahan. Oo. Unya nagpensyon, ang inaha na nagpensyon karon. Tapos na ang inaha nagbayad pug is unya ni panaw na pod. So katong duha ka pension, sir, mo to'y madawat sa kanang minor? Yes, sir. Ah. Kung minor siya at the time of death sa iyang duha ka ginikanan, ang duha ka pension ang iyang ma-avail. Ana day. So halimbawa, unsa may pagkuanan, sir? Kumbaga competition po na, halimbawa na itulo ka mga minor, so bahin-bahin nun to sa ilaha equally. Or yes, naalay, sir, naalay po yung tao nga mo kuha din doon, sa ba? Kung nalantay limit noon, up to 5 ka minors. Mm. So, base na sa pinaka bata. Mm-hmm. No, kung aduna siya ay, for example, unom. Mm. So, magsugod ta sa pinaka manghod. 5 lang, 5 lang atong limit sa mga minors. Ah, so 5 lang. Kung ikaunom, di na maka-avail. Unya, ang ilang madawat, ana, sir, kung pila tong nadawat nga pensyon sa ilang mga ginikanan sa iyang inahan, mao gito tanan? Yes, sir, 100%. 100% sa ito. Both, ano, sa duha ka benepisyo. Mm-hmm. 100% ang madawat nila. So, i-divide na sila.
Plus, napagi na sila yung allowance basta mga minor. Ah, napagi allowance. 10% nga allowance based sa ilahang basic pension na na sila yung additional nga 10% per month gihapon. Per month gihapon. Hangtod nga mag-edad sila og 21. Ah, i-try ko lang nga situation, sir, na pananglitan, sir, ba nga ang kinsay makakuha sa benepisyo kung pananglitan duha ang ipakaslan. Duha or tulo or upat. Asa may mag-una yung dapat, ana, sir? Pananglitan lang. Asa may makakuha okay, sa benepisyo. Nabi, muna na. Agad ka na pareho sa mga kaigsuuna na itong Muslim. Oh. Diba? Uh-oh. Legal man sa ilahang, daghan ang ilahang. Mm-mm. So, nung to, okay na ito? Oo. Inindot kayo na nga, pamunta na, Sir Nestor, no? Kay, what if? Daghan yun, no? Nagyod din tao ng mga member na ito nga di lang usa, na ay duha, na ay tulo. Kung atong basihan ang we are talking about no sa non-Muslim no, non-Islam na to nga membro. Kay example nato sa atong i-discuss ang sa mga Islam nga membro. So kung non-Islam nga members, aduna siya isa or duha or tulo no. Dito lang kita mo hatag benepisyo sa first legal spouse. Mm. Ang katong succeeding mahulog na mo to siya nga illegal, dili na to sila maka-avail. I see. Oh, bisan legal ipakaslan pa sila. Bisan og kung gipakaslan yang ikaduha, mahulog naman to siya, Ma'am Lawrence, nga illegal. Invalid man, invalid man to ilang kasal kung buhi pa ang permiro. Gawas lang kung ang unang asawa namatay na, saka siya nagpakasal usab, mahulog nga legal tong ikaduha. Or aduna gid sila kan nang murag legal separation, aduna sila annulment, di ba? O kung aduna annulment ingon ana, annulled ang kasal dito na ta sa ikaduha, nga legal naman pud lang. Oo. Kamo na buto maligal. Oo. Pero ang ato ang benepisyaryo kung dunay himuon nga dili maayo magpakasal og usab, dili na matanggal na ba na siya, sanction na ba na siya, sir? Yes, Ma'am Lawrence, no, isa na siya sa mga kanang grounds nato for disqualification. So kung ikaw ang legal dependent spouse, maka-avail ka. Apan kung byudo or byuda, no, nag-usab or nana siya'y kapuyo, kanang ginatawag na ito og cohabitation, pasabot ana, dili naka-dependent sa imuhang estranged or katong nawala ni mga partner. So kung dili naka-dependent, kaya naa naman kay bagong partner, dili naka-entitled sa benepisyo. What if nagkuan lang, kanang nag-live-in lang, wala nag-live-in, sila nagpakasal? Daghan man tayo mga legal, ano, ana siya, Ma'am Lawrence, no, naatay mga ikandak, ana nga mga series of investigation, diin pangitaon tong mga legal grounds. So, depende na siya, Ma'am Lawrence, sa ato ang ma-found out sa atong investigation kung ma-disqualify siya based atong mga legal grounds, pwede siya na ito nga matanggal. So, sir, balikan na ito itong para sa mga igsuo na itong mga Islam. Okay, para po sa ito ang... Maado na yung daghan ng legal way. Di ba? Yes, sir. Para po sa ito ang mga kaigsuunan o membro sa SSS nga Islam, no? Sa ito ang hibalan, legal man sa ilahang law, no, kanang Sharia law nga pwede mag magminyo og una, ikaduha, ikatulo. So naman nay special law about ana, no, kung ugaling ang membro na asay una, ikaduha, ikatulong asawa with properly documented, mamahimo maka-avail katong iyang mga legal spouses. It's actually divide to, sir? Yes, Ma'am Lawrence. Divide to sa ilaha. Kung pila sila kabuok, tulo, upat, equally divide yun sila. Plus, kung napagid sila yung minor, dugang na po ito nga, 10% na po. So, paging una na, sir, naa sila yung minor, unya, naa sila yung minor nga, di ba, ang kinahalan sa minor na ito, lima raman. Unya, o kada usa sa ilahan ay lima-lima ka mga minor. Basihan, ginatotong pinakabata, sir. So, sa pinakabata ta magbase. Oh, niya tanaw so, dili na sa man. Dili sa kada asawa, sir. Dili kada asawa. Oh, kun dili katog yung anak sa laki, katog yung anak sa membro. Yes, sir. Oh, dili tong kada asawa. Dili. Kayo katong kada asawa pati gyud daghana. Pati gyud daghana. Oo. Dapat mo contribute na contribution monthly dako. Dapat dako dagkoon gyud ni may mong contribution sa store kung galing daghana nimo. Kung magpa-convert to Islam, dapat kayo una.
para mabawi pa di mo. Kay karon bitaw kadaghan naman ay nabisita diri nga kanang kuan sa inyong reserva, pero karon na murag karon na nato ni na hisgutan ang bahin sa kanang sa isda. Mayo kay na question ni mo sir. Oh, murag karon na ginato na hisgutan ba kay nabiya butay mga Islam diri nga mga kuan brothers, mga sisters, listener nato din hi sa tuang programa. So karon karon na hibaluan na gyud nato nga pag iunana di ay kung aduna gyud siya legal wife nga kanang nakakuha gyud dito, naka-report jud, no, naka-report jud dito sa SSS unya properly documented gyud ang ilang kami noon. So 50-50 gyud sila sa ilang madawat. Equally yes. Divided. Equally divided. Equally divided. Pohon-pohon kung mudawat sila sa pension nga gikan sa ilang spouse. Okay. So direkta sa loan nato, no, pwede ba nga lahing tao o authorized person ang mo-apply sa loan kung dili na makaadto sa opisina ang pensionado? Okay, nindot pud nga question, mm-hmm. Ma'am Lawrence, no. So kani atong loan mang good, no, kinahanglan kini siya nga personal appearance kay naman tay mga mm-hmm. dokumento nga pirmahan, napud tay mga legal nga mga agreements tungod mm-hmm. aning aside aning kaning credit life insurance, no. So pwede ba nga ang question na to, no, pwede ba nga authorized personnel? Uh-oh. Dili mm-hmm. pwede atong authorized personnel, dili, Ma'am Lawrence, no. Pero ang nakanindot ani kung dili mamahimo makaadto ang miyembro, mm-hmm. aduna kitay sigun sa akong giingon ganina naatay online. Online. No, so kung dili siya makaadto sa opisina, mag-login lamang siya sa ato ang online, pwede mm-hmm. siya dito mo file sa iyahang loan. Automatic dito sa iyahang bank account na ihulog. Dahil wala ba signature mong i-appear, sir? Or any kuan di ha? Ato ang ato ang website na Ma'am Lawrence, no, naana siya yung mga security features. Ah, okay. Nga ato ang gibutang gidata sa system nga ang membro lang yun, no. Kung siya ang nag-login sa online, mahulog na iyahang kaugalingon o mahulog nga with consent niya, with signature ana. Kung siya ang nag-online, kay siya ramay nakabalo sa iyang username o password, it implies nga siya gito nga membro, pwede siya makapile o loan automatic. Okay, thank you, sir. Nadirita sa kuan, sir, no? Medyo linaw naman ang mga hisgutanan about ning pension loan program. Kining annual confirmation, sir, sa pensioner. Atong isgutan ni, no, samtang pipila ka minuto na lang punta. Kinsa ning ginatawag na AKOP or annual confirmation of pensioners? Yes, Ma'am Lawrence, no. So sugod pa kani adto, no, kaning anong atong ginatawag nga annual confirmation of pensioners or AKOP alang ni sa tanan nga mga surviving spouse nga pension o katong total disability. Mm-hmm. No, sigud sa akong giingon ganina aduna kitay tulo ka klase nga pensioner. Una katong disability pension, ikaduha katong surviving spouse o katong pagkabiyudo o biyuda, mm-hmm. Ma'am Lawrence. Ikatulo ang retirement mm-hmm. pension. Mm-hmm. So kaning una ang disability pensioner o ang surviving spouse nga pension, mao kini para kini sa ilaha kaning ginatawag na tog annual confirmation of pensioners, no, para dili maputol ang ilahang ginadawat nga monthly pension, kinahanglan sila mag confirm, no, personal appearance sa office para continue ang madawat. Kaning ikatulo, kaning retirement pensioner, basta ang pensioner anaalang sulod sa ato ang nasod, no, sa Pilipinas, pwede na siya dili mag comply sa annual confirmation. Apan kung ang miyembro aduna sa atoana sa laing nasod, no, sa abroad, kinahanglan siya mag-comply aning annual confirmation of pensioners. Okay, kinsa ang kinahanglan magpa-AKOP, sir? Oh, sigun sa ako ang discuss ganina, Ma'am Lawrence, no, katong mga total disability pensioner o mga surviving spouse nga pensioner. Okay, sir. Kinsay unsay mga pamaagi sa pag-comply na to aning ako? Okay. Ma'am Lawrence, thank you, no. Aduna kitay sugod ato ang katong pag-pandemic, Ma'am Lawrence. Before day sa pandemic, one over the counter lang ato ang pag-comply aning AKOP, no. Apan katong pag-agi na sa pandemic, atumang sayran nato nga daghan gyud mga miyembro nato, no, nga mga senior citizen nga medyo dako na kayong risk sa ilaha kung mugawas pa sila sa mga balay. So aduna kitay
Number one, paagi sa pag-comply over the counter. Pwede mo bisita sa opisina, mag-comply lang atong form nga ako. Ikaduha, adun na kita'y Dropbox. Mm. No? Pwede sila, ibutang nila ilahang mga documentary requirements sa sulod sa isa ka envelope o ihulog nila dito sa designated nga box dito sa opisina. O ang ikatulo, katong email. So, pwede nila dito i-email sa aduna kita official nga web email ad no katong tagum@sss.gov.ph. Pwede lang i-email dito ang compliance sa ACOP. Mm-hmm. So, unsa mga requirements, sir, sa ACOP? Ang requirements na to, ma'am, Sir Ernesto and Ma'am Lauren, sa over-the-counter, bisag duha lang ka valid ID or SSID. Mag-comply lang sila atong form, ACOP form, then ipasa sa ato ang personnel, kana lang. With regards sa katong Dropbox o email, additional na itong requirement, Ma'am Lawrence and Sir Nestor, katong latest nga newspaper, no? So, gunitan lamang sa member and then picturean siya. Pwede man siguro, diri, sir, kana bitong na inakakuan din sa screen, August 11. Yes, so aside sa katong newspaper, kung dili available ang mga newspaper, kaya medyo... Usay late ba yung ang magkuan o biyahe ba? Pwede usap ang kaning pareha sama ni Ma'am Lawrence, no? Basta makita lang ang pizza o ang latest news, pwede sila sakil magpakilid ang pensioner, then picturean sila. Pwede kayo. Pizza. So, picturean sila. Labi pa ito nung ginila sa yes sa probinsya program. Ginaasi sir. Picturean na apil na. Oh, no, newspaper na kay ang newspaper ba gamay bibkay na ilang litro ba? Gamay ang litro so sinindot. Laro kaayo. So, kano sa ang deadline nato sa ACOP, sir? Katong niaging tuig, no? Wala man ta nag, wala pa nato i-compulsory o pa-comply atong mga pensioners tungod sa mga quarantine measures. Mm-hmm. Apan karon nang tuiga, gi-extend na to ang deadline sa compliance, no? Hangtod na lamang kini sa October 31, 2022. So, akong giauhag ang mga pensioners na to, no? Nga wala pa nag-comply sa kaning annual confirmation. Palihog na to, i-comply before sa deadline, October 31, 2022. Unsay may tabo sa wala naka-comply, sir, sa ako? Katong mga membro nga wala naka-comply after sa October 31, automatic na nga masuspend ang ilahang pension. Okay. Until such time nga mag-comply sila. Mm-hmm. So, kanusa magsugod ning ang suspension, sir? Hantod? Hangtod ni siya karong October 31. So, katong mga mag-November na nga wala pag yun nag-comply, masuspend na yun ang ilang pension. Mm-hmm. So, taga na itong higayon si Sir Art, no, para sa iya mga pipila ka mga summary panawagan. Actually, huwag ka bala ka. Okay, sir. Go ahead, sir. Okay. Mga mensahe po ni mo, sir. Samtang pila na lang kami notot, ha? Una sa tanan, no, daghan kayong salamat sa ato ang probinsya sa tibuok Davao del Norte sa paghatag og gigayon sa social security system nga mapadangat sa atong mga membro ang mga katikaran, mga latest updates sa social security system. Sayod ta nga dili tanan membro, no, makaadto sa opisina apan na nangita gyud og paagi ato ang panggamhanan sa probinsya aron nga mahatagan og dugang nga serbisyo ang atong mga membro, no. Daghan kayong salamat sa inyong tanan, Ma'am Lawrence, no. Di na ako isa-isahon og mention. Okay. So ang ato ang buhatan karon sa SSS, sayta nga daghan jud kayo mga membro nga moadto sa opisina, no. Naghimo kami og mga actions, pamaagi. No, pamaagi, no, nga para dili pud malisdan ang mga membro nga motransact sa atong opisina. Aduna kitay gihimo nga katong mga appointment system aron nga dili na sila mag katong mga adlawon pa, Ma'am Lawrence, no. So at bisita ka mo sa among Facebook page, pangitaa lamang ang SSS Tagum branch. Anaa dito ang mga ang mga links, no, kung gusto mo mag-set og appointments. Then aduna pud usab kitay mga bag-o nga mga programa nga gilunsad sa ato ang opisina.
ang mga miyembro nga gusto mo file sa ilang mga benepisyo, aduna na kita yung mga online services nga gina-cater. Nga diin dili na kinahanglan nga mo ato pa sa opisina, mamahimo nilang ma-file ang mga benepisyo, pribilehiyo sama sa loan pinagi sa online. Okay sir, thank you so much. No, si Sir Art Bastida Jr., ang representante sa Social Security System. Boy, no partner, wala na kita igong oras sa tong pagpanaguban sa tuluman ng Yes sa Probinsya. Wala na pag oras. Igong oras. Padayon partner. Sa ngalan na lamang sa itong halang dong governor, si Kuya Gov Edwin Hubahib, igunusab sa ito ang Provincial Information Officer. At the same time, atong PIGMO head, si Dr. Mervin J. Suaybagyo, ang ito ang Broadcast Division Head, pinaagi kay Ma'am Josephine Elastreyo. Kininyong mga higala sa kanginan, uban ang ito ang puwersa diri sa Pikaslawak. Atong director, si Direk Royal Manel, si Injil Aldrin Dupagan, o si Max Monies, sa uban pang mga kaubanan sa PTV Davao Channel 48, o sa DX na Radio FM. Higala sa kanginan, Lorna Tripoli. Mayingon din salamat o maing udo. Yes, sa probinsya, ikaw, ako, ug siya. Sa mga balita, sila ang nagauna. Pagpangumustahay sa siyudad, lungsod o barangay. Yes, sa probinsya, tanan nagkahiusa. Yes, sa probinsya. We are back. Better, stronger, and grander.